Hello po mga kailaw, kumusta? And welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, huwag mo sanang kalimutang i-subscribe itong ating channel and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago parating mga video uploads. Once again mga kailaw, ninapunta og doon na kitay importante kayong mga butang atong ipaabot kaninyo nining mga tungora. So particularly ato pod nga ipaabot kaninyo sabi na sa atong mga kaigsoon mga Kabisayaan, base na lang makatabang kining atong ipaabot kaninyo nga mga tips aron nga matugangan pod ang inyong mga subscribers din ha. Mga simple lang apan organic nga mga tips ang atong ipaabot kaninyo nining tungora. So aduna kita ipaabot kaninyo mga kailaw, tulo lamang ka importante or unique nga mga tips. So kay laay kaayo nga iniktan-aw nato sa atong YouTube channel, walay naduga usahay makuan pagani. Sumurag maguol ta na pag-ayo mga kailaw. Aron dili ka maguol diha. So tingali makatabang nimo kining atong tips nga ihatag kaninyo. Tulo lang ka buok. Taot nga imo kining buhaton tanan. Number 1, ako dili sa ingon nga tungod kay Kristohanon ta or may matud pa sa ban relihiyoso daw. Pero importante kay ni mga kailaw. Dapat mag-ampo gid ka una nga butang nga angay nimong buhaton kung gusto ka nga mulambo ang imuhang mga paninguha or ang imuhang puta na to kining ato ang YouTube channel nga atong nagama. Kinahanglan magmainang puon pug ka ngadto sa Dios, mangayo kag giya sa Ginoo aron nga mo improve pod ang imuhang pagbato ni ana nga YouTube channel. Kay parang tabangan jud kaniya. Kay di man pugyud mo pakyas ang Dios. Tabangan gid kaniya mga kailaw. Syempre, wala pa ta mahuman din ha, kasi makaingon ka nga Brad or kailaw nagaampo naman ko, pero ngano man nga wala man gihapon mo improve, walay nadugang sa ako ang buta na to mga subscribers. Kaya importante man jud kaayo madugangan ang atong mga subscribers aron nga makaabot kini siya sa limit nga 1,000 subscribers o niya 4,000 watch hours. So lisod mga kailaw, pero kinahanglan kining ikaduha importante kayo ni dapat doon na kay diligent mga kailaw. So be diligent ang atong ikaduha nga tip. Sa Bisaya pa kinahanglang magmakugihon ka. Sa Tagalog pa dapat matyaga ka, no? Importante kayo na be diligent. So unsa may ato ang kugihan sa ako nga bahin, sa akong observation, dapat makugihon ka sa pag-upload every week at least 1 or more videos. Kay kung una pa pug ka mo upload mga kailaw, pag-abot na og sa kabulan or pila ka bulan, sumurag di lisod kaayo ang pag-improve o pagtubo sa imong YouTube channel. Kung gusto ka nga motubo gid siya, inanay siya nga magtubo, kinahanglan diligent ka, makugihon ka every week at least 1 video, or mas maayo nga duha or tulo imong ma-upload every week. Kay diha man nimo makita nga magtubo gyud ang imong YouTube channel, makita po na sa mga viewers nga active ka. Kay kung dili ka ka-upload pananglitan sa sunod semana, wala ka ka-upload, karon lang ka nga semana naka-upload, next week wala na. So nabalaw na pug hulat ang imong mga viewers or ba mga subscribers. Yabasin kung malaayan sila, makita silang lain nga mga content creator o niya pasin i-unsub na lang po ka kay wala kay update nito kanila. So dapat updated ka every week na adjud kay mapaabot ng mga videos. Siyempre di lang basta-basta nga mo upload tag video every week. Makayunta nga ano ni siya kay naka-upload na ko, okay na ni. No, kinahanglan nga makugihon po ka sa pagpangitag mga unique nga mga content mga kailaw. Kaya dili po ka makugihon sa pagpangitag mga unique nga mga content din ha. So dili po na tan-awon sa mga viewers or sa mga subscribers. Skip lang na nila. Sa ato pa,
dili madugangan ang imong mga views diha. Ug dili madugangan imong mga views, so stagnant ang imong video kay walay nadugang viewers, and syempre maapektuhan ang imong channel, mahimo po siyang stagnant mga kailaw. So mabutar na to, wala siya gamit diha sa imong channel. And gawas niya na sa atong pagkugi, so kinala makugihon po ka sa pag-interact sa uban po yung mga creators. Kinala nga mo visit po ka sa uban nga mga content creators, diin mo comment po ka sila mga videos aron nga makita nila, pagtanaw nila sa imong comment, then nagpasabot na siya nga gusto pud ka nga sila mo visit pud sa imong channel. And syempre kabalo na sila nga ikaw mi subscribe sa ilahang channel, and di po na sila maglangan kung makita nila ang imong comment, labi na mga positive nga mga comment. So dapat positive lang nga mga comment mga kailaw, kay mga negative nga mga comments, I'm sure dili jud po kanila balusan kuno sa imong gihimo ngadto sila ang mga channel. Pila ka adlaw ba ka ha, pag makita na nila, so for sure matugangan gyud ang imong subscribers. Pero dili lang diha lang kutob mga kailaw. So daghan tag mga pamaagi gyud nga pangitaon pagid nato ang mga pamaagi aron nga mo ubay-ubay gyud ang madugang sa atong mga subscribers. So tungod kay kining ikatulo nga tip akong ihatag kaninyo, ako ni siya nga na-experience. Wala kayo na ako ni ma-experience nini nga channel, wala na ako ni ma-experience kay, pero naay gamay nga nakita nako nga ni-effect siya. But sa usa nako nga nagama nako nga channel, nakita nako ang nindot nga effect mga kaigsunan, mga kailaw, nga diin everyday sa pagkakaroon madugangan na siya o dili mo minus na pulo ka subscribers. So ako lang siya nga gi-obserbahan o nakita nako ang resulta based on my observation. So kining ikatulo mga kailaw, mao kini kinahanglan nga ikaw makakita ka diha og potential sa imuhang mga videos. Na unsa man ning mga potentials, yala masabtan nato kini siya. Para nako gitawag na ko na siya potential videos nga naman, because pag moabot na siya og 1,000 views ang maong video, para nako gitawag na siya og potential video. Nga naman tungod kay ako ang naobserbahan nga sa pag-abot og 1,000 views sa maong video, kalit siya nga mudaghan og view mga kailaw, nga diin continuous na siya everyday, madugangan siya, lahi sa wala pa siya kaabot og 1,000. Talagsa ra kaayo ang madugang. Pero kung moabot na siya og 1,000 views, matingala na lang ka nga dili ka abtag pila ka adlaw, 100 na di ay ka views ang nadugang niya na. And gani dili ka abdan og simana, mo 2,000 na siya ang iyang views. So nga naman because dihang dapita gi-recommend siya ni YouTube, o siyempre gipasa na niya sa daghan pod nga mga accounts. O siyempre tama po dili mo view niya na ang uban interesado pod, labi nagnindot ang imong thumbnail, interesting imong thumbnail, so ilaha gina nga i-visit, ilaha nang i-view, and ang uban niya na mo subscribe nga na kanimo. So kung daghan kag videos nga dako og potential, so may dako nga tendency nga ikaw madugangan gyud ang imong YouTube channel ug daghan pud nga subscribers every day. So ingon ana lang ang gitawag nato unique nga mga pamaagi or tips aron nga madugangan pa ang imong subscribers matag adlaw.